Kung nag-uban pa mo sa imong ginikanan karon, higugmaay gyud na siya kay nganuman dili sa tanan adlaw mag-uban mo. For example, ikaw mo trabaho ka sa lain nga lugar. O di ba? So dili na mo magkita gid ana. Samot na mag-abroad ka, no. Ilang years pa mo nga dili magkita sa mong ginikanan. Dapat karon samtang naapay mo ang ginikanan, higugmaon gyud na nimong taman. Kay nganuman huna-huna nabuhi ka gikan sila ha. Oh, kay kabalo ba ka pag matigulang na sila, dili na nimo na sila makit-an diri sa kalibutan, di ba? So dapat yun higugmaon nimo bilang imong family kay nabuhi ka gikan sila ha. Mao gini ang pinaka-importante nga kumpleto patag pamilya. No, dapat yun higugmaa. Ayaw gud na sila i-down kay nganuman kung naamang kay problema asa kamudagan, di ba sa ilaha gyapon. O di ba? Mao gini ang paminawa nga tips ang kaning akong gi-share sa inyo ha, kay mao ni ang pinaka-importante nimong buhaton samot na pagkumpleto pa kag family or bahala man sa uban diha kung wala na sila pamilya ginikanan, at least nga naminaw ka ani nga video, at least ma-realize nimo kung unsa nimo kamahal ang imong ginikanan kay dili man sa tanan adlaw no nga mag-uban gyud mo.